Delivery order? Diba, nag-ingon biya ka tuno nga. Baka nagtuplog cellphone? Lain naman ang kuhan kay mo. Oh, automatic na siya. Ay, gibahak. Oh. Naku pag yun ma'am, 15,000. Ha? 15,000 po. Pa-cancel ma'am. Nang gaboy, wala pa dyan ko kalibaw. Ginoo. Hindi na pwede ka. Tana, lagi unsa na. Ako ang nga. Ojo ka niya. Ay, baligyan lang po ni mo diri eh. Ginoo ko. Panuwer po na. Ay, ginoo ko tabangi. Yeah. Ego's Flower Shop, delivering happiness. Nila. Ma'am, good morning. Si Ma'am Angelina Blanco, ma'am. Delivery ni ma'am. Delivery order. Wala may kabalo sa Wala may kabalo sa sulod ni ma'am. Sa online ni mo. Online man ni ma'am? Online. Diba, nag-ingon biya ka tuno nga. Baka nagtuplog cellphone? Ngayon biya ka nga. Naki-order online mo? Lain naman ang kuhan kay mo. Oh, automatic na siya. Ay, gibahak. Basta nakakuha kag mga ads ba sa Facebook, ma'am? Kuan siya. Unsa man to? Katong Domingo, di ba, ning ka nga na mo ko natuslo ko unsa man to. Maato siya. Automatic ba yan ang Kuan niya. Delivery pwede ma-cancel, ma'am. Oh. Dako pag yun, ma'am. 15,000. Ha? 15,000 po. Unsa man ito? No, may kabalo ma'am kay nakasulod, naka-sale bangon agad. Naka-box ra. Ma-cancel, ma'am. Nang gaboy, wala pa dyan ko kalibaw. Ginoo. Hindi na pwede makancel ra ba? Kuan na, 15,000 lang. Mo niya na-order nimo. Wa may kabalo sa sulod na. Tana, lagi unsa na. Nabuang nga nga. Ojo kanya luman. Wala lang. Kaya kanina gini, takadima mo anang na. Ay na. Ning ana siya nga naado siya natuslukan. Oh. Ngayon sa unsa katoy kung basi mao na na niya. Mo na ni ma'am. So amo nang ihatod karon. Na basig dulaan is mga bata ba? Yo ah, sa papata. Muna kay bata. Wata ka balon sa sulod ani. Ay baligya lang po nimo diri eh. Panuwer po na. Oy, panuwer. Bada. Nato bitawat ko henong dong. Kung sa to henong natuslukan sa ilang mga problema. Ha? 15,000. Jesus mahalagi Ginoo. Kung sa mga bahala nung kung sa na 15 mahibaw pag kung sa na. Mo ni dili po namo pwede maabrihan. Ikaw ra makabrihan ako, mo magbayad. Ay, Ginoo ko tabangi. Ya, tanaw na to. Ala oy, mapriso tana. Kung dili mabayaran ma'am. Priso ka. Kung ganyan lang ba yan? Tanaw na to unsa kada kayo nang nasa sulod kay di po may pwede mangilabot ana. Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko, ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo, may gagawin. Surprise! Happy birthday! Happy birthday! Ayaw sa tanawa, unsay nasulod mama. Happy birthday! Gamay na tong 15,000 no. May idako-dako na mo gamay. Sumama yung buntag o happy 75th birthday. Mapayla-ila dahil mi. Ako dahil si MM, si James, and I Abby and James. We are AM Bigos Flower. So naami diri karon para hadlokon unta ka. Digos mama. Bigos. Nakuyawan ka wala. Wala no kay. Oy, asa ko 15 Ginoo ko. Gamay ra kayo mong gimungat nga 15 ba. So na kay idea kinsay gahatag nimo ani? O ganito kinsa magkaha. Kinsa man paminaw nimo? Admirer nimo diri daw ma'am. Mama lola. Ano nakakinsay mo anak at mga kuan? So paminaw nimo pila man ilang gihatag nga kwarta sa imuha. Halo paluki pila ni oy. Unya ra daw ihapa. Ihapa lang na unya. Kinsa So na sila yung mensahe para sa imuha. Pero saan ako basahon? Kantahan sa kanamog happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you. Mamay. Yeah! Happy birthday. So anak sila ma'am. Kalibutan oy. Para sa amuang
ang pinalanggang inahan. Mang, salamat kaayo sa Ginoo na gitagaan tag another year na himsog. Ato ang lawas aron magbanding o magbuhat tag dungag na memories. Ma, kabalo naman siguro ka ma, pero og wala ka kabalo mang Diyos. Ma, sangko sa langit amo ang pasalamat sa Ginoo nga gihatagan mi og inahan nga sama nimo na walay laing giuna kundi ang imuhang mga anak ug ang ubang tawo. You always put others sake before you and Papa. You never fail to guide us and support us regardless of the circumstances we are in. Kung baga dili mi maguol, kay naa ka permi nga gahaplos sa amuang dughan o gagakos ka namo sa tanang panahon, labi na sa kalisod. Words will never be enough to explain how we are beyond overwhelmed. Beyond na overwhelmed pa to have you as our mother. Lisod maging inahan sa daghang mga anak, in-laws, apos o parente, apili na ang silingan. But not once you have failed your duty as a mother, mother-in-law, and grandmother. And for that, we will forever idolize and salute you, Ma'am. Salamat kayo sa tanan-tanan, Ma'am. O salamat sa walay sawang pagmahal nimo kanamong tanan. Happy 75th birthday, Ma'am. Dili man mi perfect na anak, in-laws and apos, but rest assured you will always have us as your backer and reinforcement whenever you need us. Aron kami na pod makaagapay ninyo ni Papa. Basta kaya lang, go lang ng go. We love you, Hurot Ma. From Janet May Blanco. Salamat eh. And dapoy message si Ma'am Ani. Ana siya. Happy birthday, Mama Lola. Mama Lola. Mao di ay ang cake, Mama Lola. I pray that God will bless you more abundantly. And always remember na thankful kaayo sa tanan nimong sakripisyo sa amuan ni Kuya Hir. Bless kaayo mi bisan broken family mi. Naadjud mo ni Papa nga niagapay sa amuha. Sa bata pa ko, never na ako na feel na broken family mi. As if dili na namo kailangan nga mangita o tinuod na mama o papa. Salamat sa pagpuna sa kakulangan sa amuang parents. Worth it ang bunal. Kay gitarong jud mi ninyo pagdisiplina. Na dili mi totally rebuilding nga anak karon. Charit. I love you, Ma. And enjoy your day. May God grant all your heart's desires and give you always good health. Helps you and bless you throughout your life. Thanks for being such an inspiration. Happy birthday, Ma. Israel. Kinsa man na? Anak siya, Ma. Happy birthday. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo sa aming lahat. Kung ano man ang narating namin ngayon, dahil sa inyong pagsumikap at pagmamahal sa aming lahat. Sana masaya ka sa kaarawan mo kahit kami lahat ay nasa malayo. Darating ang panahon na makasama namin kayo. Tandaan mo, mahal na mahal namin kayo. From Israel with love, Jessica Jessa Romel. Wow! Mga panghinaot ni mo sa birthday karon. Salamat. Salamat po sa birthday nga niya po. Katulang? Speechless. O sige, kay short man kayo. Short man kaayo imong message, birthday kiss. Timaan sa pagmahal. Sige. Birthday kiss. Ay! Ma'am, sa may mensahe nimo sa imong mga anak, apo o mga in-laws. Sa tanan, no? Salamat! Salamat kay tanan. Magtawong pa. Nani inyong ihatag na akong karbon. Salamat. Tao to ang dadis na ako din eh. Naglimanta. Okay lang may gabon.
Ikaw yun, huwag ka magsulti. Salamat ninyo. Jaisel, isa. Tapos ko niyo diri karon. Ya, katulang? Ngayon mas Ginoo. Kaluyan patang sa laing katuigan pa, maabot patang kinabuhi. Okay. Hallelujah. Nya kadto lang. Nag-request man sila pasayawon daw mong duha. Sige, sir. Sayaw, sir. Sayaw pa si sir, oh. Cha-cha. Sir, guniti si ma'am. Guniti. Ayan. Wow. Mabis buhay ni sa una ba? Okay. Ikaw, sir, ka mabit, sir? Pili, sir. Ikaw nag-ato dito sa kwan? Saan ka nag-duty? Ang Bigos Flower Shop lang doon